Usa ka semana sukad nagsugod ang pagbantay sa balay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Padayon ang paglaom sa mga supporter niini nga mapauli na kini sa Pilipinas. Atong sayro nagdetalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, way puas ang pagbantay o pagbisita sa mga supporter ni FPRRD din sa iyang balay sa Davao City. Samtang mga barangay opisyal nangunay sa pagpahugot sa seguridad sa panibalay o mibarog nga voluntaryo ang ilang ginahimo o dili sila binayran. Wala gihapoy undang ang mga supporter nga nagabisita ug nagabantay sa gawas sa panimalay sa kanhi Pangulo Rodrigo Duterte sa panimalay niini sa Davao City. Gani kini mga supporter nga gikan Digos City, gigahinan gayud nila og panahon nga magtapok man sa trabaho aron makabisita sa panimalay ni FPRRD. Malaumon sila nga mabalik na gayo sa nasod si FPRRD. Kamaayon yang tao sa tibok Pilipinas. Unsa inyong parang wish siya? Unta mabalik jud siya diari sa Pilipinas. Samtang anda matud pa mga barangay official kauban ang ilang mga barangay tanod nga mas pahugtan pa ang seguridad kung ugaling dunay ipahigayong search warrant sa balay ni FPRRD gawas sa pagsiguro nga hanay ang mga manulod nga sakyanan sa mga supporter nga posibleng magpahuot sa compound sa maong lugar. Amulang gibantayan nga wala siya mahitabong planted. Although okay ta, open ta nga tan-awon gyud tanan para makita gyud diha kung sa ilang gipangita. Pero dili na mo gusto nga butang-butangan og ilang ebidensya nga ilang dinala. Muna ang mong gipahugtan ang seguridad sa pagbantay karon. Gibarugan sab nila nga dili sila binayran, inay voluntaryo ang ilang ginahimo. Dili pod mi ingon nga gibayran, amo voluntaryo gyud nga ning-an hidri aron nga mapatunhay ang seguridad. Sara, padayon sa giyapo na mga pag-ampo sa mga supporters ini gabi alang sa mayong panglawas ni FPRRD ug lakip na sab sa iyang mga kaubanan. Sara. Okay, daghang salamat, Efren Mamak.